Ah! Ka-harsh ba ni mga buoy? Ganihan na lang ko diri, wa pa gyud ko kapunog isa ka balde. Ah, gasakit na lang ni akong tutoy kay bago pa ni na-injikan. Ay, pag mag-relax relax na lang ko, mato ko labishi. Ano si Bishi man ako? Ala, ang bayot na lang sakyanan. Uy, Bishi! Uy, Beshi, nalagi ka. Ay, ikapay ko pangabo dito, Bishi, uy. Unya, unsa may tirada nimo ron? Mo gani no, nangita ko tirada. Tirahonon. Ay, kaigat gid mo bayuta ka, oy. Uy, Bish, ngano lagi kay sakyanan, Bish? Ay, akong afam nagpadala kwarta gipetog sakyanan, oy. Ay, kaya ay, basta bayot. Amang, anaan nimo na mga afam day, mohatag naman ang kwarta. Isdi nga pagugingana, bisig na anay, magulang umanghod ba? Na, wala nga day, oy, kay tiguang naman, oy, 95 na edad. Uy, 95, di naman mo tindog, day. Magagtala. Mo naman day, bahala di mo tindog basta nalay kwarta. Ay, hinuon pod, right po ka, day. Ah, oh, korek ako pa. Oh, tabangin ko wasin dribe. Suli po ko, gawa ko'y kwarta ba? Katong nanlaki ko, wag gibalik ang sukli. Uy, kaluoy nimo, oy, wala ka giuli ang sukli. Sige na. Ako lang bahala si mo ha. Tabang diri bayot. I am the sexy. Bishi, lain pa yato ba? Uy, unsa man na ato ah, Beshi? Ano yung gurta ka na naman gitar? May problema na Beshi, oy, asa man mo gusto diri sa Siargao? Ay, bitaw day, kaya daghan dito ka. Apa is life! Ano sa man taman laag, Bishi? Aw, iskiliran sa nato Beshi kay brag busy man akong linya karon, oy. Uy, day, magtupis gyud ko ana, day, kay para mopilit ang mga mata sa mga afam ta ako. Ah. Ah, di po ko palas Beshi, da po ko tibak ako suton dito pinanganaw. Uy, berkat juga kang bayutak ka. Magtala. Uy, di magpasiksik dito anak para duha-duha atong afam. Juga ayo. Uy, nagkugot. Si Toyotay. Tatay, bitaw kag maigo kaning kinumo nako. Ay Beshi, uli sa dito ko kay ako si bahala ning washing. Uy, tabangan di ka kaya sulduhan ba ako nimo no. Ay kung ina Bishi nga mao nay apam nimo. Uy, patako aram ka Beshi di man mao. Uy, naunsa man diri bakla? Si apam-apam, pakog ka mong duha ron. Unsa kay tuyo nimo dire? Tuyo si mong mata nga gipawasingan ako ni akong sakyanan sa iya. Uy, bakla. Humala nga gwasing akong sakyanan. Uy, Bishi, ingon kay imuhan ni. Unsa iya ha? Ay, bitaw Beshi, oy, dili bitaw na ko ah. Practice lang ko basig makasakyanan may gusunod ni. Nangangkon pa ning bakla ani patiran ti karon. Dali ana diha kay napa ko lakon. Oh, mo lagi oy, dalion ako ni. Yaw-yaw po ni tatay oy. Katkat man pud ni bayutak.